Department of Migrant Workers Region 10 nagpahimangno sa mga buot manarbaho abroad nga siguruhong lehitimong recruitment agency ang ilang applyan. Ang dugang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sa gipahigayon nga Overseas Jobs Fair sa ika-126 Independence Day sa nasod, hugot ang pahimangno sa Department of Migrant Workers sa mga aplikante na magbinantayon o makigtransaksyon lamang sa lehitimong recruitment agencies. Labing unahon nga susihon sa mga aplikante kung anaa sa listahan sa DMW ang kumpanya nga ilang sudlan og trabaho. Before ang employer can recruit Filipinos, dadaan mo na yan sa MWO natin sa abroad. Pag na-check na mo, during my time in Taiwan and in Saudi Arabia, ako gyud na atuhan ng mga Offices nila. company. Ma-prevent na to ang katong mga Bogus employment, illegal recruitment o human trafficking. Nagpahimangno sab sila sa publiko nga bawal ang pagsilbi nga middleman sa usa ka aplikante ngadto sa usa ka recruitment agency kung dili otorisado sa DMW tungod posible silang makasuhan. Kinahanglan sab kuno nga tanan transaksyon sa usa ka aplikante mahitabo sulod lang sa opisina sa recruitment agency. Kining subay kuno sa guidelines nga ilang gipagawas. Bisag na ko'y good intention to help you. Alright, pero nirecommend kita doon sa agency na yun, particular agency. Nirecommend kita, kahit wala kang ibinigay na pera sa akin, if I have no authority from the DMW to engage in the illegal in the recruitment activity, pwede ako makasuhan ng illegal recruitment. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.